Ay mga katik-tik, maatumi sa tagom kay anniversary sa akong anak at kinamagwangan. Ikatulo ka tuig, sukad sa iyang pagkamatay. Ay mga katik-tik ni Anamis Tagom, karon taod-taod mga ito namin sa sementeryo. Anak ko sa balay sa akong anak. Nune, lobe, tanong pa ni sa akong anak. Ini, na munga na pusla na. Nya, maupod niyang balay. Idaw. Na picture ni Manoy diri yan. Ay, tikin. Asa daw? Ano sa bonus? Ano yung balay ni Manoy sa una guys? Anak ni Lola nga kamagulangan. Ano? Andres Picas. Ano wala diri? Wa man. Wala. Isa. Retrato lagi. Ano diri? No. Pusang. Mani siya. Wala si Manoy guys. Kinamagulang anak ni Lola. Ang katik-tik mo, niya nga akong bata, mo ni siya. Kinamagwangan ako ni siya. Mo niyang permiro na mong anak na pagka kuan ka ng kuan sa akong pagkapagat sa ulo. Mo'y nagkabungkang. Si Lola imbis nagilak data. Wala si Manoy, nagapangisda siya sa una. Ang bebe, itong pakita ito isa be. Mano yung firstborn ni Lola guys. Kaliwat kay Kalolo. Nagajog si Lolo. Oh. Mo namatay ni si Manoy July 8, 2019 lang no? 2019, 3 years naman siya ron. Lagi. Ane, Ano si Manoy? Kani. iyang asawa ng isda, iyang asawa karon namin yun naman po. Tapos Manoy balay ni Manoy diri siya sa una gihaya. Sakit. Nay mga tanag yun lang. Yun sige kamatyan ni Manoy. Kuan, kanang but ulcer man daw kuno to kay gibajan-bajan magud ni kiking kay. Kung di maggrabe di man siya magpatamig pa-check up dai na dayon. Hantod to nag dako na hinuon. Wa na matabang. Kamingaw si Manoy lang no? Lagi. Pero may biya ka na hinatagag isda. Dili ko. Katong nang isda pa sila. Wala ko'y palit-palit ng isda. Kay kada adlaw din mga isda sila. Ay natagad yung kong isda. Libre nga mo pansudan.
si Manoy. Ay, Ni sila dapit nila daw. Tagaw mo naman gano'n eh. yung pagbiyahe mo siguro nilang isda ni. Medyo check sa Uncle Jeffrey. Si Manoy, sa Uncle Tamay, o si Lolo. Gimix. Nya mo bisita taron ka Manoy. At tumisa. Minteryo magnagpot mi. Wala. Hindi ko ganahan ng mga kita kong retrato ba kay mag-uli noong ko. Nanisulod ta diri nangita kag picture. Ano di tangtang mo ni diya ang tanan ni sa Nani. di anak. Ito sa luyo sa kuan. Ay mga katik-tik, inabot na mi diri sa sementeryo sa La Filipina. La Filipina. Na diri ilubong ang akong mga anak o akong apo. Ano yung agi pa magita dito, hindi mo nilang ta. Aw, naaman di itaw kaingon ko maggoy tao kasi tulid nila magpag-ag. Asa raman to. Hindi na ako makatultol og ako ra isa. Wapo drip. Lubnganan la hinlo kayo labay. Hinlo kayo lano to san ay ba? Dali ra mangita. Na last na mo adto diri 3 years ago pa. Paglubong ni Manoy. 3, 2, 4, 5, eh. Si RR kay mag diri man to. Hain. May tunga. Ibuwag-buwag naman, nagbuwag-buwag man to sila. Di man yato pwede takad la. Aw, kay kuan man di ay naman to si RR. Mamatay gyud ang tao la no. Matay eh. Lakpo. Nindot kayong menteryo sa La Filipina, grabe ka hanay. Hanay kay siya oh. Nanami diri. Kamanoy. Hangak la. Ha? Hangak. Hangak oy. Libot-libot hain naman to sila. Na diri sa diri la. Ano pa gibot bagong. Nara si Manoy la. Nas babaw.
Tapos po ang gano'n, yung picture. Agak ta. Hangat. Saan sa ka kinatasan kay init. Kana ikaduha di na kay kanito nga naman. Terus kila di ka. Huwag yung gitauran dahil sa kuwan ito na. Wala gani, di ko anak Siway kay kung iugo. Unsa itaod? Katong yan niyo. Bayaran na tong Inday. Mo gani. Nge. Giugong to ba? Titirong tong ana ay kun taking pamislit tong itlog tong tawhana tong. Sala? Ug ako taking tong gipapanday sa butanganan sa bulak kanang ingon ana sa suga. Kandila gyud. Sa kandila niya wa man ni butangin gibayra na mo tana og ako ana og naamay gali kalag sa pisliton ang itlog pusong bamuson yun daron ma. Liki. Basig nagkalimot. Ah. Dawat lang nilag. di ay. 3 years. 2019. Ha? 2019 namatay si Ah, Manang. Si Manang manang 2020. Natingala ko nganong December 1960. December po simbito na siya. Wala gyapon na pa niyang kuano. Ang yang picture gani. Moro gyapon. O ba Ano no? bang kina laros no? Wa man laminate Laminate na. kadto. Napoy kuan Tama lagi si Inday Tuson. Kana o kanang sanina puti bagi kan kami la isa duha tulo. Oh, nag-awa si Inday Tuson siya. Alam mo bitaw ang kanang siya. Asa ni? Oh, tanawa. Labo kay Valenzuela isa law. Unsa? Valenzuela isa wala lay kuan. Ha, indapit asa. Ano ba? Valenzuela day na. La oh, Valenzuela la. Mapare spelling. Oo. Valenzuela gani. Dara oh. Ila basin. Ha, indapit ta. Kisaw na la. Kana. Dara ba oh, Valenzuela oh. Hoy, ati para klaro. Iya na siguro gisundog-sundog oy. Di Valenzuela Di mo na pilido law pa lang nabutang ang lapida. Suila. Chemila. Valenzuela ba? Di tanawa isa to o, si Inday dyan nakatawa. Uy dili tigulang mo na la oh. Asib ba sa iya? Ang seed man ba? Grabe taw no? Hala. Sige Kung inda naman basi. si Inday na ano man. Umuton ganing tutoy ni mo ana. Inday yun oh, no? Sa buhok. Lagi tanaw-tanaw. Oh, inday gyud. Lalaki man siya la. Inday gyud ang porma bitaw diri oh. Justiniano. Di day sa mingawon inday kana arte diri. Dapat sila skating. Na ano day bantog rawa pa kuyoga, kana day si Xerox diri. Dili lagi na makuan mo. Ako gunit, ako gunit. Nalaye. Okay. Di pa. Di pa. Ah, diya. King. Ang kandila sampungi. Diba yun Inday, tanin mo kay boy. Wa na si Inday kay maayo gari putong nagbinyo karon dili magkalisod. Buak po yung pagapagala. Estimasyon ng tagdila. Wa na. Kita dahil mamatay kaalis dan maayo pa ning bahay. Ano ikaw ang talag ninyo? Anda? Kay bata pa lang ko na biyuda. Hagbay pa na tuis-tuis nga bil sa kuan kapaga. Seryoso ba mensahe ni mo ka Manos? King. Lagi unsa naton asa naman siya karon. Ano man na sa palibot. Wa pa may hukom. Kay wa pa may hukom king sa
Ginoo na pamangka sa ibabaw sa kalibutan. Sa mga karaan, ingon uban-uban pa daw kuno sa hangin, makakita pagyapon daw kuno namo, pero makakita pa daw kuno gamok gyapon, pero di na lang magkasulti. Nya, imo ko aon di ako ang banhod sa akong batang. Kaya ikaw, sa Biblia bitaw, ang mag-ampo sa mga buhi, ang mga patay man. Ora ta ako kanimo, ayuho niya ako banhod. Dili naman ko makalakaw, og layo kay banhod naman kaayo, sige pahuway, makalakaw ko pero sige pahuway. Lami unta na og wa pa ka mag-una kay kita unta na. Sige inom kada gabi. Lamang isda mo. Karon na wa na pinalit ng isda na ako dagko utang kami rasol katong nanguan ka pa. Wa ko'y utang oy. Manaog na ko king oy. Wiri. Alalayin. Bitin ka mo, Ting. Uy. Ano naman? Badi ha. Tunog. Sige. Sige. Mahugas kasi gusto. Mau ang patay lagi. Ito namin oy. Ato pa mi kang RR King. Tanaw sad mi amot wa ako gani makatultol og ako ra isa di na ako katultol. Si RR guys, kay anak ni Manoy pod naunag kamatay ka Manoy. Bye-bye Noy. Ito may ka-RR. Ha. Panunod na mo. Sa Arigaan. Hindi kayo diri bay. Ganahan ko sa laging triyula. Hindi ba? Kay hinlo tapos hanay ba? Dali agad kini mo makita imong anak na. Hangak na mga katik-tik, naglibot-libot aning perting inita. Manguli na pod mi kay kanang layo pa tong amoa. Ibalo man ka. Mga katik-tik, nakauli na migikan sa sementeryo. Di nami abot nami sa balay, mao ni among handa. Gani bihon, tahong, tanga, sinugba, og bango, sinugba. Na. Do apoy ko ang dextrose. Laplin. Kanduay ni apoy. Pizza. Pizza. Pizza, utso. Pizza. Maurat to mga katik-tik. Ni apay butong apay gatas. Palitin na gatas. Paliti gatas. Palitin na gatas ending. Maurat to among vlog. Salamat sa nagtanaw. Amping kanunay. Bye-bye.
Bye.